Watch the style. Maubanak, gisakitan ka sa unang gabi sa inyong kasal ni Romel? Oo, ma, pero kadiyot ramang nawa. Oh, dili day kaayo dako ang kang Romel. Ha? Kinawa ramang kahadayon ang sakit. Sa imong paminaw, nak. Unsa kadaka ang iya, nak? Ang tibuo ko ang ura. Akong gitan og maayong muragid ako 25 stabos mo. Uy, kagugibang kong bayain taon na anak. Uy, kagamay ko day good anak good. Ha? Lain-lain din nag-sizes? Oy, mao ba ma? Gamay ra day ito. Napaday mas dako ato ma? Gamay ra da, uy. Pero love man kahani mo siya. Ayaw na lang pangita og dako. Ang importante nga naghinigog maay mong duha og nagmahal ka sa imong bana. Unsa ma? May mamisita ni mo rong gabi eh? O nak, o ganahan ko aning tawhana kay dako kayong tao. Maminyo na gyud ko aning usab nak. Dugaya na ra ba na kung wa makatilaw og turjak, uy? Nahala. Dugay naman sad nga namatay sa papa. Pag minyo kusab, kano sa ganito mo anhing laki ha? Karong gabi inak, moanhi si Fredo. Hi. Ikaw di anak ni Taling? Ako. Ano? Kada kong tawaan tawanak eh. Maon ni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo, Day Vilma. Dako kaayo ni Day. Human mi mag-date atong usang adlaw. Manami og check-in. Lami pa kayo sa mama ni mo, Day. Busok pa kayo, lawas. Pero... Iya kong gitutukan. Ang iyang tinutukan. Mura siya katarja ko na ako. Mao ba dong? Maglaing tagpuyo? Uday, oy. Maglaing tagpuyo, oy. Kay doon na may laki nga kapuyo sa mama ni mo rin, eh. Sa tan-aw ra man ako anang Fredo. Pilit kay nagtinanawan ni mo. Basig, matripingan ka, anak. Bitaw dong ay. Pilit kay na siya tinanawan ako. Unya ra ba nung usahay? Mag-brief ra na siyang muagi sa kong tubangan ay. Nya agdura ba kay siya katubangan tong? Klaro kay dako ng iya dong ay. Mama! Uy. Mag-brief siya. Mag-brief siya usahay nga mo agi si mo tubangan. Iskot ang tawara. Uy, mubalhin tagpuyo, ha? Mubalhin ka tagpuyo, Vilma. Unya, okay ra mo dinhi sa inyong gibalhinan nga bay, Vilma? Okay ra maoy. Ganahan sad ko dinhi kay maglihok-lihok ko nga sa magit sa mong kaugalingon ba? Nahala. Mao man kahay gusto sa imong bana. Okay ra. Mingaw na niya ko ni mo, Devil, ma. Kay, dili naman ka makita. Bueno, niami da ang pagkaon. Tana sa inyong kusina, mangaon na ta. Sige ma. Timing sa gutom na ko. Muuna ko sa kusina, ha? Ako ning habwaon ang dakong puso og inasal baboy og manok. Sige ma. Uy, Nay Fredo. Sige mo kagtutok na ako. Wabi ako magbra ha? Bito, klaro man. Nipis ka industry mo gisulod. Takra kay mo duha ka bubos og panty. Lamiya ka ni mo anaon, Devil, man, no? Ha? Kuto-kuto mo siguro ng imo. Maigo ka na ako. Ha? Kuto? Uy, kanindot ka anak ni Fredo, no? Muanhin niya ko ni mo, Day, ha? Kunwang imo ba na? Ha? Hindi lang ko ni, uy. Di ko gusto magkasa sa kumpana. Mahal ako siya. Buutan Bini mo, Day. Abini mo, kung magkatilaw ka sa ako, Day. Mawa ang pagmahalin mo sa imong bana. Promise. Ha? Dali na mo sa lamisa, oy! Mangaon na ta! Tanda na. Mga ano ko na ta. Ikaw, Devil, ma. Ikaw ang gusto kong kanon. Ikaw. Ayaw yun padaas pagsigig, kintalan ng puyo-puyo ni mama ni Muhammad Makinta.
dako ng sa Ginoo. May bana ka god. Nagampo bitaw ko tiyo, uy. Nga di ko mada. Gusto lagi ko na siyang maanhi sa bahay nga wa si Romel nga akong bana. Oh. Pero wa siya ko masukot, uy. Magsikir bag text niya. Manawag na ako. Kunya nga nung dunam sa chain number ni mo, ha? Ako magitagaan. Abida. Kinangayo man. Ako may istorya na doon, ana. Sabag siya. Sige siya padintal ni mo may bana ka naman. Kunya iya pag yung kapuyong imong inahan. Ako pa ikaw isumbong ng mama ni mo. Kasi mama ni mo may mo badlo ka na niya. Ayaw lang, uy. Di ko gusto mag-away sila. Mabiyaon niya na si Fredo mama. Saan naman lang. Mahal ba kay ni mama si ni Fredo? Maghikog pala sa mama kung biyaang ni Fredo. Bida, gid ay. Ako'y magsisulti ng tuhanaw niya. Pabong-buang galing sa tubag na ako. Igo gito siya sa kungkumo. Tulibagbag yung naong na niyag maigo siya sa kungkumo ba? Tiyo, uy. Nalang pakisultihi kun. Para way gupot. Total, muli kayo man sa bitaw ko. Depende ramang good na good kung magpadako. Ana, sakto ng imo day. Basta ayaw gyud pada Vilma ha. Ayaw gyud taon bay ha. Dakong sa Diyos ang pagbudhi sa imong bana. Sige, day. Trabaho na ko, ha? Amping this bay, ha? Sige, Dong. Yeah. Amping sad sa imong paglakaw pa dong sa trabaho. I love you, day. I love you too, Dong. Sige, arin ako. Bye! Noon sa mga kuwi, huwag mo ko magkasabot. Sino'y Fredo? Siya man ang kanunay nasa kong huna-huna. Maraki pati na ko nga. Gusto kong mutilaw sa iya, ha? Dami. Klain. Kilok man hinuning ako, ha? Ay, maligo ko, eh. Aron mabugnawan ning akong lawas. Humanagit ko kaligo. Nawa ng kainit nga akong bati. Ay, ada, limuot man. Ako rin ang usa, magpantir ako ay. May nanuktok man. Si mama tingali. O di ba si Tiyo? Ablihan akong pultahan. Kadit lang, nana. Kisa bay? Oh, ikaw? Mayong adlaw, di Vilma. Uy, hala. Noy, uy, ngano niya man ka, lakalain naman, noy, uy, mom nang gisira, uy, nagpantira na ba ko? Unyawa pa dyan ko, bra. Kaya na. Lakalain naman, noy, uy. Kaya na kung naibog ni mo, di. Ha? Dutay ka. Ay, ay, Dutay ka. Tay pa, uy. Ang saan pa mo, ay, ilok ka ng bungot, Bungot. Bungot pala yun. Magpunin mo, noy. Pag imong bubos na rin, didihon ko ni Bea. Ilok sa mga bungot kami dapat sa kutsukay. Alam mo. Ang gusto niyo kagama. Ikaw mo. Muluhod ko. Ubuon na rin impan. Ubuon na rin. Kakiwot. Murang liglan sonis. Kakamay. Kakiwot ako. Ubuon ako akong kasonis o pera. Nagpalit ako. Kadak ko. Baikap ako. O kanindot. Yuron, Ani. Ignorante na kining na. Daghang kinis amo eh. Ha? Kining ako anak-anak ng taga-amo. Uy. Pasudon ko ng mayon daya. Pastarog-tarog. Sige, dali. Pastarog-tarog. Sige ka diyan. Maaari. Nay. Kasakit. Agay. Nay, Pedro. Nagasakit ko sa akong bana o sa akong inahan. Kinapaturtsak man ko rin ni Fredo nga kalipin ni Mama. Pero okay na. Ang importante nga, nagkasila akong sakit. Mao katong kasama ang kaagi ni Vilma dinhining tulumanon. What's the style? Nakatilaw og sakit style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.